Nurse, ano niya, atong tawagon si Atty. Rufil alang sa mensahe, alang kaninyo ma'am, sa dili pa nato opisyal nga itunol gid kini tanan niya ato pagpakan sa ang atong kugihan nga sekretary no, emosyonal kaayo sa mga Atty. Rufil, ang imong mensahe alang kanila live ta sa ato ang mga listeners sa DYHP Bayan Attorney. Okay, salamat Idol Boy K o ngato sa atong sekretary sa barangay dito sa isa sa Gibit Mill. Ang ilang kapitan ako sa nakita kay doon naman may bagyo sa lagi. Ako makita diri sa iyang sa dagat, medyo usog silang bawod. Amo kung naanan na ba lang ka sila, pero medyo lisod sa kami mo tayo mo adto gani. Original plan na to, pero medyo alanganin, no? Ang dagat medyo alanganin yun. So muna nga naanaman siya daan, so aring na to i-turn over niya ang sekretary, no? Ining mga hinabang sad na atong ihatag na to nila. Sa magkausap pa, akong pasalamat alang sa itong mga listeners o mga viewers sa DYHP, Aragan Cebu o IFM sa inyong gugma. Nagkahiusap atong gugma nga mutabang sa mga nabiktima sa linog. Salamat sa inyong pagsalig. Nga nisalig mo sa DYHP o IFM nga inyong gitunor pinaagi na mo kining maong mga hinabang. Aron niya mo abot yun ngadto sa angayan nga tabangan. So mooning para sa mga sular o niya ang katong abogada nga mama o anak ng abogada sa kining generator ato sa i-appeal, no? Nilabang mo pamisyon o niya kinini ang ato sa i-appeal o hatag nila kaysa among nakita sa tanan nga mga areas mas angayan dito sa isla yun. Kasi ingon na sa itong sekretary ito nga ditang ikita yun. So yan ang paagiha sa itong ingon na Idol Buiki nga nakahatag ka o kahayag ang atong sigyaanan ang atong mga listeners. So number one, salamat sa gugma sa atong mga listeners. Wa sila ron din pero mo kang paibaon nga wa mo mag-ilusara kauban sila namo karon pinag-usab sa mga tabang mura ba og kanang ingon nga di mi magkakuyog pero nami ipada, no? So mo na kanana ang principle unya. Salamat kay kinsalig sila mo kay damor nga mosalig mo namo, damor nga magkatabang ka kay sa pagpanawagan nato inyo magisalig, no? Dito sa DYHP ug IFM mo na amo sa giampingan isip sukli ang among credibility. Rest assured nga kami sa DYHP o IFM among giampingan ang atong credibility nga masaligan tas kanunay. Unya hinawpot pa nga kining gugma sa among mga listeners namo sa DYHP IFM o ingon sa ilang pagsalig mo sukli po o paglaom sa mga biktima sa linog. Kaya nag-istorya ta ngani ang katong taga Gibit Mill dunay namatay ang tao dito amo nang tatagaan sa og financial assistance. Hinaot na kining gugma o pagsalig masuklian sa og paglaom alang sa itong mga biktima sa linog. Doon ay paglaom na, uy, daghan man dahil nahigugma nato, daghan man dahil naghuna-huna nato, daghan man dahil nag-ampo para nato, niya man dahil taga-DYHP na man dahil taga-IFM, daghan di ay, nga mga tao, o kini, niya may kahaya. So, kung nag-iingon mo, agi ka sa tunnel, pagkabot mo sa unahan, ningit-ngit kayo, makita ka kahaya, at doon ay paglaom. So, inaton ta nga kini, makoy mo sa kaninsahe, nga bisan pa man sa katalagpan, bisan pa man sa kasakit, magbangon ta, gikan sa maong experience. Salamat o maayong mga. Daghan kay salamat Atty. Rufil. Atong hinabiyon og balik si Ma'am Sherry kay nasaya na nato nga adunay mga kaigsuonan nato dito nga problema mentally, no? Ang ilahang mental state gumikan sa pagtayog. In fact, na-report nato sa sitibong nga balita unya nahidugang ang iprimaw si mga usa sila mga residente dito ang ilang yung gida o tambalanan gumikan sa maong nahiaguman niya. Kumusta ang inyong kahimpan dito ma'am sa paghisgotag mental health sa mga taga-Gibit Mill? Karang dili na maayo kay ang mga tao di na muuli og balay. Naaman may gihimo nga inang evacuation site nga parehas ang sitio Bakyat na may tennis court nga lapat niya walay ato. So naa dito ang mga tao niya diripot sa Pasil nabahin mi na ay open area dito sa Igbaw niya nasa sa upos na dito mga tao dahil dito sa Lipata sa basketball court naghapon nagpuyo ang mga tao ang uban muuli og buntag niya mobalik dito hapon pero na-actually di na muuli kay crack naman ilang balay mahadlok na mosulod. Ilabi na dyan ang mga bata dili na sila mo sulod sa balay at na lang sila sa mga tinisan mag-standby. Katong mga wala itang nangaon, wala na klarong tulog, kung saan niya tabuan to nila ma'am? Kumusta man ang ilang kahimtan? Okay naman sila kay giadto man mi og kanang national psychiatrist og DOH dahil naman po si Doc Jimenez ga monitor ang kuan RHU.
Salamat kaayo ha unya maisugon kay ka nga ikaw gi represent sa kinatibukan nga komunidad Papatan ako sa Ma'am Cherry ang kahas unya nining tunguran ato nang opisyal no nga itunol ang mga solar light solar panels or light rather no nga mga pipilani ka mga buok nga magamit yun ato kung yun sa Attorney Phil alang sa turnover o kining nagsubukad man